upat ka Malasakit Centers ang gidugang nato sa Luzon sa milabayng mga semana. Kini ang ika-113 hangtod sa ika-116 Malasakit Centers sa nasod. Niadtong May 20, gilaunch ang Malasakit Center sa San Pablo City General Hospital sa San Pablo City, Laguna. Nakadawat ang hospital og 2 million pesos nga dawaton nila monthly gikan sa Social Civic Fund, gikan sa Office of the President, ug laing 10 million pesos gikan sa MAPG kon medical assistance from Senator Bongo. Niadtong May 27, giablihan usab ang ikaduhang Malasakit Center sa Batangas Province nga naa sa Batangas Medical Center in Batangas City. 5 million pesos nga gikan sa Social Civic Fund sa Office of the President ang laing nadawat isip initial funding ug laing 10 million pesos gikan sa medical assistance from Senator Bongo. Last May 28, duha ka Malasakit Centers ang giablihan sa Santa Cruz, Manila. Ang usa ka Malasakit Center anaa sa Dr. Jose Fabella Memorial Hospital in Santa Cruz, Manila, ug ang ikaduha anaa sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center. Nakadawat ang duha ka hospital ug tagtag 5 million pesos isip first Social Civic Fund gikan sa Office of the President ug laing 5 million pesos each gikan sa medical assistance from Senator Bongo. Gikuyugan si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo sa Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, sa pag-abli sa mga Malasakit Centers. Karon, dunay 63 ka Malasakit Centers ang Luzon, 27 sa Mindanao, ug 26 sa Visayas. Kapina sa 3 ka milyon ka mga Pilipino ang natabangan sa Malasakit Centers all over the country. Panahon nga sila labing nanginahanglan kung magkasakit. Gani, dakong pasalamat ni Lucena Beronio na taga Lapu-Lapu City tungod kay wala siya'y nabayaran sa iyang hospital bill tungod sa tabang sa Malasakit Center dihang na hospital. Ania si Manang Lucena. Nakibaw na ko ana atong pag-ari ni Kuya Bongo diri sa Hopsdom nga naay Malasakit. Daghan pod ang mga silingan, usa po na nga nay ako bitaw nga na-admit si Rosalina nga dangog gyud sa Malasakit para nga katabangan ba. Tinuod wa mi na kuan gyud sa Malasakit. Pila may imong bill nay? Ang katong 50 size nga bill ay may kuan man ko health o ako ang senior citizen may na kuan mi nga 24 na pag total na gyud ana 00 gyud pagdawat na namo. Wala jud kay nabayaran na. Wala gyud. Salamat dito sa Malasakit. Garang inahan ay na-admit. Naku kay akong pasalamat nila ni Presidente Duterte o ni Kuya Bongo tungod sa gipahigayon dinhi sa Lapu-Lapu District Hospital Karahay. Gitagaan gid taon ni og ako ang mga di ka afford sa mga hospital nga private og naatiman gini og maayo naatiman jud ko si Lucena. Salamat jud kaayo.